Maayong utusubog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Lunes karon Setyembre 28 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Nagpabiling wala pay kumpirmasyon ang Armed Forces of the Philippines kung asa na karon ang mga biktima nga gipangdagit didto sa Samal Island, Davao. Apan si Davao City Mayor Rodrigo Duterte may kumpirmar nga ang tulo ka mga langyaw ug usa ka Filipina nga gidagit didto sa Samal Island tuwa na karon sa Hulo, Sulu. Si Duterte nagkanayon nga na-verify na sa tanang sources nga tuwa na sa Sulu gidala ang mga biktima. Gikumpirmar pod ni Duterte nga ang grupo nga midagit sa mga langyaw adunay koneksyon sa Abu Sayyaf Group. Sa pagkakaron wala pay gipangayong ransom alang sa mga biktima. Ang mga langyaw nga si Jartan II Stad, Robert Hall ug John Ridsel ug usa ka Filipina gidagit niadtong Lunes sa Holiday Ocean View Resort sa Samal Island. Nihangyo og dugang panahon si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa iyang mga supporters aron makahuna-huna og tarong sa mga sugyot nga molansar siya pagka-presidente alang sa 2016. Nagpundok ang mga supporters ni Duterte sa Quirino Grandstand, Manila niadtong Sabado aron sa pag-agni sa mayor sa paglansar pagka-presidente sa 2016. Apan wala makatungas si Duterte sa maong rally kay didto siya sa Zamboanga. Gipasalamatan ni Duterte ang kapin 50,000 ka mga supporters nga nagpundok sa Quirino Grandstand. Ang iyang mensahe gibasa ni kanhi AFP Chief of Staff Hermogenes Esperon. Gipasabot ni Duterte nga wala siya ay ambisyon nga magpresidente ug gani mianunsyo na siya sa sayupa nga dili siya molansar sa 2016 ug mopahuway na kini sa politika. Department of Transportation and Communication kon DOTC gihangyo sa Provincial Board sa Sugbo nga tunan ang mga sugyot alang sa dugang mga taxi units ug tan-awon kung makasamot ba kini sa dagan sa trapiko. Ang maong pagtuon subay sa hangyo sa mall ug hotel operators sa probinsya nga magpuno og dugang 2,500 ka mga taxi units. Sa pakighinabi nila kang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Winston Haynes, ang mga hotel managers ug mall representatives ni palihag nga adunay kakuwang sa mga taxi units sa Sugbo ug angay kining dungagan alang sa padayong pagdaghan sa mga pasahero ug hotel guests nga motambong og mga event. Mato ni Haynes nga kuwangon gyud ang kasamtangang gidaghanon sa mga taxi units kay aduna pay bag-ong malls ang mangabli sama sa SM Seaside City. Sa bahin sa Provincial Board ni aprobar kini og resolusyon nga nihangyo sa DOTC nga tun-an ang request alang sa dugang mga taxi ug magpahigayon og mga public consultations alang niini kay daw dakong problema na ang trapiko sa Metro Cebu. Ning pagbalita adunay 5,700 ka mga taxi units ang gi-franchise sa LTFRB diin lapas na kini sa 5,000 nga limit sa angay mo-operate sa Central Visayas matod sa moratorium sa DOTC. Duha ka managsuong batang babay ang namatay sa dengue sa Barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo. Nakabsan sa kinabuhi ang magsuon nga sila si Mary Angeline Petalyar, 5 anyos, ug si Rian Abigail Petalyar, 12 anyos. Nangamatay ang duha ka mga bata, 7 ka adlaw human gipanghilantan, ug 3 ka adlaw human sila ni landing sa pribado nga tambalanan. Gimonitor usab karon ang 13 anyos nga lalaki nga maguwang sa duha ka mga bata human gihilantan sudna sa pipila ka mga adlaw. Sumala sa Cebu City Health Department, tulo na ang nangamatay karong buwan sa Setyembre tungod sa dengue. Ang dengue mao ikatulo sa most common cause of death sa Dakbayan matod sa Cebu City Health. Gibisita na sa mga health inspector sa City Health ang puy-anan sa mga bata aron masuta kung adunay laing kaso sa dengue sa maong dapit. Gibisita sab nila ang Pasil Elementary School kung asa mitunga ang mga bata aron masuta kung asa namuyo ang mga lamok. Ang dengue fever usa ka sakit nga makuha gikan sa dengue virus nga magsugod sa paak sa lamok nga Aedes aegypti. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
had your daily dose of Sun.Star news? Good news! Sun.Star's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sun.Star Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Gilas, Pilipinas, nakadaog na sab sa ikatulong higayon. Sila kapuyan sa Balitang Sports. Bisan pa man sa kasakit sa iyang tikod, nakahimo pagihapon si Andre Blatch sa pagpangulo sa Gilas, Pilipinas aron pildihon ang Japan 73-66 kagahapon. Si Blatch nakakuha og 18 points og 10 rebounds aron subhan og kadaogan ang Gilas sa una nilang duwa sa second round sa 2015 FIBA Asia Championship sa Changsha, China. Milabaw ang Japan sa second quarter 29-19 apan nibaws ang Gilas og 10-0 run aron pagtabla sa score nga tag 29. Naglabaw ang Gilas pagkahuman sa third quarter 54-46 apan ang Japan ni arangkada sa fourth quarter ug natabla nila ang score sa 64 sa nahabiling 2 minutos ug 30 segundos. Nakuha pagbalik sa Gilas ang labaw pinaagi sa 3-point shot ni Ranidil de Ocampo. Karong adlawa ikasangka sa Gilas ang Iran. Leia Kapuyan sa Balitang Sports. Duha ka mga milestones nakabot na sab sa ALDUB ni adtong Sabado. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Usa na sab ka milestone ang na-achieve nila ni Alden Richards ug Yaya Dub kinsa mas naila sa tandem nga ALDUB. Kaybaw ang naanad ang fans sa maong love team nga pakiligon pinaagi sa split-screen romance sa ALDUB. May tungod ni ini sa mood-gyud nga mo look forward ang mga tao kung magkita na gyud face-to-face ang duha. Ug ni atong Sabado gyud wala ma-disappoint ang ALDUB Nation kay sa maong episode nibisita na si Alden sa balay nila Yaya Dub aron mangulitaw. Tungod sa mga panghitabo sa maong episode, mukabat ngadto sa 25 million tweets ang nigamit sa hashtag nga ALDUBEB4Love. Gilabwan ni ini ang previous highest trend record sa ALDUB nga 12 million tweets nga nakabot katong nag-first date ang duha. Apan labaw sa maong achievement, mao ang naka-first photo na gyud ang love team nga kuyog gyud sila. Sa usa ka tweet ni Yaya Dub Main Mendoza, makitang mapasalamaton gyud kini sa suportang gihatag sa mga fans. Sa pagpakita kung unsa siya ka mapasalamaton, i-post ni Yaya Dub ang hulagway diin kuyog sila ni Alden. Iya pang gigamit nga caption ni ini mao ang rules ni Lola ni Dora nga 1 foot no touch. Kung unsay padulngan sa ALDUB ang atangan sa Kalye Serye segment sa 8 Bulaga. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 658 Ultra Lotto sa mga bula kagabi. Bulahan unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ania ang balon sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita.
Ug din natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitahaan www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas.